Sugod na. Sugod na magbasa. Mga taga Pilipos, Kapitulo 1. Si Pablo, si Timoteo, mga hulipon ni Kristo Jesus, nganha sa tanang balaan diha kang Kristo Jesus, nga mga anaa sa Pilipos, kauban sa mga obispo o sa mga diakono. Ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan o gikan sa Ginoong Hesukristo. Pag-ampo ginapasalamatan ko ang akong Dios diha sa tanan kong paghandom kaninyo, sa tanan kong pagpangamuyo alang kaninyong tanan. Ako sa kanunay magaampo uban sa kalipay nga pasalamaton tungod sa inyong pakiguban sa pagpakaylap sa maayong balita sukad pa sa sinugdan nga adlaw hangtod karon. Og ako masaligon nga siya nga nagasugod og maayong buhat diha kaninyo magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Hesukristo. Og ako may katarungan sa pagbati sa ingon niini mahitungod kaninyong tanan. Sanglit kamo ania man sa akong kasing-kasing, kay kamong tanan ako mang mga kauban nga mag-aambit sa grasya diha sa akong pagkabinilanggo o usab sa akong paglaban o pagpangimatuod sa maayong balita. Kay ang Dios mao ang akong saksi nga ako gimingaw gayud kaninyong tanan uban sa pagbati sa kalumo ni Kristo Jesus. Ug maoy akong pag-ampo nga unta ang inyong gugma mosamot pa sa pagpadagaya sa kahibalo ug sa tanan nga pagpanabot, aron kamo sa kanunay magabutang sa inyong pag-uyon sa mga butang nga labing maayo ug magmaputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo, nga puno sa mga bunga sa pagkamatarong nga abot pinaagi kang Hesukristo alang sa himaya ug pagdaig ngadto sa Dios. Buot ako nga inyong masayran mga igsoon nga ang nahibtapo karon kanako nakaalagad hinuon sa pagpauswag sa maayong balita, nga tungod ni ana nahibalo na sa tanang kasundaluhan nga bantay sa pretoryo ug sa tanang uban pa, nga ako karon nabilanggo di ay tungod kang Kristo ug kadaghanan sa mga igsoon na himong masaligon sa Ginoo tungod sa akong pagkabinilanggo. Misamot pa sa maisugon sa pagsulti sa pulong sa Dios sa walay kahadlok. Sa pagkatinuod, hinuon adunay magwali kang Kristo gumikan sa kasina ug sa pagpalabwanay, apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton. Ang naulahi nagahimo niini gumikan sa gugma, sa nasayra nila nga ako gibutang dinhi aron sa paglaban sa maayong balita. Samtang ang nahauna nagasangyaw kang Kristo tinguha sa pagpalabaw, dili sa maminatudon kundili sa pagdahom, nga tungod niini mulabi pang akong kasakit sa pagbilanggo. Unsa may anaan ni ana mao lamang nga sa tanang paagi, bisan kun sa minaot o sa tinuuray si Kristo gikasangyaw, ug tungod niini ako nagakalipay. Oo, og ako magapadayon sa paglipay, kay ako nasayod nga pinaagi sa inyong mga pag-ampo ug sa panabang sa Espiritu ni Hesukristo. Kini mo sangpot ra alang sa akong kagawasan. Maingon nga maoy akong mainitong pag-abot
ug paglaom nga ako dili gayud magakaulaw hinunua nga inubanan sa tuman nga kaisog karon ug sa kanunay. Ako magapasidungog kang Kristo dinhi sa akong lawas, bisan pa kung pinaagi sa kinabuhi o pinaagi sa kamatayon, kay alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay maoy pagdaog. Apan kung maumay akong bahin ang pagpakabuhi sa lawas ug kung alang kanako kini mosangpot sa mabungahon sa pagpangabudlay, nan unsa ang akong pagapilion, ako dili makapahayag. Ako maayong pagkapiit taliwala sa duruha, ang akong tinguha mauunta ang pagbiya dinhi sa pakiguban kang Kristo. Sanglit kini maumay labi pa ka maayo, apan ang pagpabilin ko dinhi sa lawas labing kinahanglanon tungod kaninyo. Ug kay mauman kini ang akong paghuna-huna, ako nasayod nga ako magapabilin ug magapadayon pa uban kaninyong tanan alang sa inyong kauswagan o kalipay diha sa pagtuo, aron nga tungod kanako makabaton kamo igong hinungdan sa pagpasigarbo kang Kristo Jesus. Gumikan unya sa pag-anha diha kaninyo pag-usab, mao lamang nga ang inyong paggawi sa kinabuhi kinahanglan mangintakos sa maayong balita mahitungod kang Kristo, aron nga bisan kun mahitungha ako diha ug makakita kaninyo o wala ako diha, madunggan ko unta mahitungod kaninyo nga kamo na nagbarog nga malig-on diha sa usara ka espiritu, nga uban sa usara ka hunahuna kamo managhugop sa pagpakigbisog alang sa pagtuo sa maayong balita, o nga dili kamo malisang sa bisan unsang pinaagi sa inyong mga kaaway, kay alang kanila ang inyong kaisog maoy usa ka katataw nga tilimadon sa ilang pagkalaglag, apan tilimadon sa inyong kaluwasan o kinigikan sa Dios, kay gikatugot kaninyo nga tungod kang Kristo kamo dili lamang kay igo rang mutuo kaniya, kundi nga kamo manag-antos usab tungod kaniya, nga magaatiman kamo sa maurang pakigbisog nga inyo niadtong nakita kanako, nga inyo karong madungog nga akong ginaatiman. Si Kristo nagpaubos o gibayaw, busa kung aduna may pagkadinasig diha kang Kristo, kung aduna may pagkadinasig sa gugma, kung aduna may pakigambitay diha sa espiritu, kung aduna may pagbinatiay sa kalumo o pagkinaloy-anay, hingpitan ninyo ang akong kalipay pinaagi sa inyong paggawi, nga magkasinabtanay, nga managbaton sa samang pagbati sa paghigugma, sa samang paghuna-huna o katuyuan. Ayaw na kamo pagbuhat o bisan unsa sa tuyo sa pagbahin-bahin, sa kawang pagpagarbo sa kaugalingon, hinunua uban sa pagpaubos, isipa ang uban nga labi pang maayo kay sa inyong kaugalingon, nga ang matag usa kaninyo magatagad dili lamang sa kaugalingong mga kahimtang, kundi sa mga kahimtang sa uban usab. Batuni diha kaninyo kining huna-hunaa, nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus, nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios ingon sa usa ka butang nga pag-ilugan, hinunua gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang
hisama sa mga tao, ug sa nakita siya diha sa dagway sa tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon, nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa cross. Tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan ug nihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan, aron nga sa ngalan ni Hesukristo ang tanan tuhod magapiko dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta, ug ang tanang dila magasugid nga Ginoo si Hesukristo alang sa pagdaig sa Dios nga Amahan. Pusa mga hinigugma ko, maingon nga kamo sa kanunay nagamasinugtanon man dili lamang sa panahonra nga ako anaa kaninyo, kundili labaw pa gani sa panahon usab nga ako wala diha kaninyo. Panlimbasog ninyo ang inyong kaugalingon, kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapanglihok sa inyong pagtinguha ug pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. Buhatan ninyo ang tanan mga butang sa walay pagpagulbol ni pagsukit-sukit, aron mahimo kamong putli ug dili masalawayon, mga anak sa Dios nga mga walay buling, taliwala sa usa ka kaliwatan nga hiwi o masupilon, nga sa taliwala niini kamo nagasidlak ingon nga mga kahayag dinhi sa kalibutan, nga nagatanyag sa pulong sa kinabuhi, aron nga sa adlaw unya ni Kristo ako mapasigarbuhon nga ako wala di ay magpaningkamot ni maghago sa wala lamay kapuslanan. Apan bisan pa kung ingon nga halad, igaula ako diha sa ibabaw sa inyong halad inihaw nga pangalagad sa inyong pagtuo. Igakalipay ko kini ako magakalipay uban kaninyong tanan. Sa ingon niini kinahanglan kamo usab magakalipay ug uban kanako. Gilauman ko sa Ginoong Hesus nga sa dili madugay si Timoteo akong ikapadala diha kaninyo, aron ako usab malipay pinaagi sa mga balita mahitungod kaninyo, kay wala ako'y tao nga sama kaniya nga may tinuod nga kahangawa alang sa inyong kaayuhan, kay tanan silang uban nagapangita sa mga kaayuhan sa ilang kaugalingon lamang ug dili sa mga kaayuhan ni Hesukristo. Apan kamo nasayod na sa pagka masinulayan ni Timoteo, kung giunsa niya sa pag-alagad kanako sa buluhaton sa maayong balita, ingon sa anak nga nagaalagad sa iyang amahan. Busa ginalauman ko ang pag-anha kaniya sa dili madugay, inig katino ko na kung unsa gayod ang akong pagadangatan, og ako masaligon sa Ginoo nga sa dili madugay ako usab makaanha diha. Nakahuna-huna ako nga kinahanglan paanhaon ko diha kaninyo si Epaprodito nga akong igsuon og masigka magbubuhat og masigka sundalo nga inyong gipadala kanako aron sa pag-alagad sa akong mga pagkinahanglan. Kay siya gimingaw kaninyong tanan og naguol pag-ayo tungod kay kamo nakadungugman nga siya nagmasakit. Sa pagkatinuod siya nagamasakit nga nagungaw sa kamatayon, apan ang Dios naluoy kaniya og dili lamang kaniya ra kundi kanako usab, aron ako dili abuton sa tapunog nga mga kaguol. Busa ako labi pang matinguhaon sa pagpaanha kaniya diha aron kamo malipay sa pagpakita kaniya usab.
ug aron ako dili na kaayo mabalaka busa dawata siya ninyo diha sa Ginoo uban sa tanang kalipay ug pasidunggis ninyo ang mga taong sama kaniya kay alang sa buluhaton ni Kristo siya nagungaw na sa kamatayon nga nagtahan sa iyang kinabuhi aron sa paghulip sa kakulangon sa inyong pag-alagad kanako. Dugang pa niini mga igsoon pagkalipay kamo diha sa Ginoo ang pagsulat kaninyo sa maura gihapong mga butanga dili makataka sa kanako ug alang kaninyo kini makapalig-on. Likayin ninyo ang mga iro, likayin ninyo ang mga magbubuhat og dautan, likayin ninyo sila nga mga nga nagpamutol og unod kay kita mao ang tinuod nga mga may circumcision ita nga nagasimba sa Dios diha sa espiritu ug nagapasigarbo kang Kristo Jesus so walay pagsalig sa unod ngani ako may pasikaranan sa pagsalig sa unod usab kun adunay laing tawo nga magadahom nga siya may pasikaranan sa pagsalig sa unod ako labaw pa gisirkunsisyonan ako ikawalong adlaw gikan sa akong paghimukso sa kaliwatan ako ni Israel sa banay ni Benjamin Hebrohanon nga natawag mga Hebrohanon bahin sa kasuguan Parisiyo bahin sa pagkamasibuton maglulutos sa iglesia bahin sa pagkamatarong nga ginasikad sa kasuguan dili masaway ngani bisan unsang daog kadakugan nga akong naangkon kaniadto kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo sapagkat tinuod ang tanan nakong ginaisip kapildihan tungod sa labong bililhon sa pagkaila nga kang Kristo Jesus nga akong Ginoo tungod kaniya napildihan ako sa tanang butang o kini sila ginaisip ko ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo ug makaplagan ako diha kaniya dili nga nagabaton ako sa pagkamatarong nga akong kaugalingon pinasikad sa kasuguan kundili ni anang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagasukad sa pagtuo aron ako makaila kaniya ug sa gahom sa iyang pagkabanhaw ug sa pag-ambit sa iyang mga sakit nga mahisam kaniya sa iyang pagkamatay aron nga kun kamo mahimo makabot ko ang pagkabanhaw gikan sa mga patay dili na makabot ko na kini o hingpit na ako hinunua ginaagpas ko kini aron mahimong akong kaugalingon sanglit na himo naman ako ni Kristo Jesus nga iyang kaugalingon mga igsoon wala ako mag-isip nga kini nahimo ko nang akong kaugalingon hinuon usa ka butang akong ginabuhat mao kini sa ginakalimtan ko ang pangagina ug sa nagadasdas ako paingon sa anaa sa unahan ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa ngani nga mao ang sa langit nung pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus kitang tanan nga mga hamtong na sa pagtuo kinahanglan magabaton sa maong panghuna-huna o kon ugaling kamo lahi man og panghuna-huna ini usab igapadayag ra kaninyo sa Dios mao lamang nga kinahanglan managgawi kita sumala ni anang kahibalo nga ato nang nakabot karon mga igsoon panag-usa kamo sa pag-awat kanako o timan-in ninyo sila nga nagagawi sa ingon sumala sa sulundon nga inyong nadawat kanamo kay daghan ang nagagawi nga mahitungod
kanila giingon ko na kamo makadaghan o nga bisan karon magaingon ako uban sa paghilak nga kini sila nagagawi ingon nga mga kaaway sa cross ni Kristo. Ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag, ang ilang Dios mao ang ilang tiyan, ang ilang ginapasigarbo mao ang ilang kaulaw, ang ilang mga huna-huna itumong diha sa mga butang sa yuta. Apan kita mga lumulupyo sa langit o gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas, ang Ginoong Hesukristo. Siya mao ang magausab sa atong timawa nga lawas aron kini mahisama sa iyang mahimayaong lawas pinaagi sa gahom nga nakapahimo kaniyang takos bisan pa sa pagpasakop sa tanang mga butang sa ilalom kaniya. Pusa mga igsoon ko nga akong hinigugma o ginamingawan nga akong kalipay o purong-purong managbarog kamo sa ingon nga kalig-on diha sa Ginoo nga mga nahigugma. Hangyoon ko iyo diya o hangyoon ko si Sintiki nga magkauyunay unta sila diha sa Ginoo o magapangamuyo kanimo usab. Tinuod kung masig kauban sa buhat nga unta tabangan mo kining mga babayhana kay sila nagpangabudlay ubay kanako sa pagpakaylap sa maayong balita uban kang Clemente sa sa masig ka magbubuhat kinsang mga ngalan anaa sa pasahon sa kinabuhi. Pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo, usbon ko ang pag-ingon. Pagkalipay kamo ang inyong pagkamapailobon, ipaila ninyo sa tanang mga tao. Ang Ginoo haduol na, ayaw kamo pagkabalaka, may tungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pagampo o sa pagpangamuyo, uban sa pagpasalamat, o ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanabot magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga huna-huna diha kang Kristo Jesus. Sa katapusan mga igsoon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang higugmaon, bisan unsang butang maayong pamation, kung aduna may kahalangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butanga, buhata ninyo ang inyong nakatunan o nadawat o nadungog o nakita kanako o ang Dios sa kalinaw magauban kaninyo. Dako ang akong pagkalipay diha sa Ginoo nga karon sa katapusan ibuhi na usab ninyo ang inyong kahangawa alang kanako. Sa pagkatinuod hinuon kamo kanunay man nga may kahangawa alang kanako. Mao lamang nga kamo wala makagayon sa pagpakita niini. Dili nga nagmahay ako tungod sa akong kawaladon, kay ako nakakaton man sa pagpaigo sa akong kaugalingon sa bisan unsang kahimtang nga ako mahimutangan ako nga maong magkinabuhi sa kakabos o ako makamaong usab nga magkinabuhi sa kadagaya sa bisan unsa o sa tanang pagkabutang na sinati ko ang tinago sa paagi sa pagpahimutan diha sa pagkabusog o sa pagkagutom, sa kadagaya o sa kawaladon. Mahimo ako nga ang tanan butang pinaagi kaniya nga nagapalig-on kanako. Hinuon nagmapuanguron kamo sa inyong pakigambit sa akong kaguol o kamong mga taga-Pilipos nasayod nga sa pagsugod sa pagsangyaw sa maayong balita
Sa paggikan ko sa Macedonia, gawas kaniya lamang walay laing iglesia nga nakig-uban kanako buhat labot sa paghatag o sa pagdawat. Kay bisan gani sa dito ako sa Tesalonica, ipadad-an man ninyo ako hinapang, dili lamang sa makausara kundi sa makaduha. Dili nga gikinahanglan ko ang inyong mga hatag, kundi nga gitinguha ko hinuon ang tubo niini nga magamauswagon unta alang sa inyong kadagaya. Aduna na ako'y igo sa tanang mga butang, o labaw pa gani sa igo, gikan sa tagan-an na ako pag-ayo, sanglit na dawat ko naman, gikan kang iyo predito, ang inyong gipadala nga mga gasa, nga maoy halad, nga maamyon, usa ka halad inihaw, nga hinang punon o makapahimuot sa Dios, o ang tanan ninyong kinahanglanon igahatag kaninyo sa akong Dios sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Ngadto sa atong Dios ug Amahan ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ipangumusta ako sa tanang mga balaan diha kang Kristo Jesus. Ang mga igsuon nga ania uban kanako pangumustahay kaninyo ang tanang mga balaan diri, ilabi na sila nga mga sakop sa panimalay ni Cesar, nangumusta kaninyo diha. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo magauban sa inyong espiritu.